Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsuon ianata sa ikaupat nga Domingo sa Paskos pagkabanhaw. Niya atong gipahinungdan karon ang Good Shepherd Sunday. So atong iampo ang mga shepherds, atong simbahan, niya pagampo sa taron sa World Day of Prayer for Vocations sa pagkapari o pagka-religious life. Kay kuwang kay takaron sa mga Good Shepherds. Kamo, Good Shepherds ba mo? Maayo ba mong magbalantay? Mas may pagkamo na lay mapari. So mga igsuon, ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa uban sa atong pagampo nga mahunong na ning pandemic nga panalanginan ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langitnon, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan o mga kadagpuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon, mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakul, o sa unsang pagiha siya naayo. Nan, angay masayod kamong tanan, ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom, sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuong nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ang bato nga gisalikway sa mga nahimong bato sa kanto. Pasalamatan ko ikaw, kay ipatalinghugan mo ako. Ug nahimo kang akong manluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto.
sa Ginoo. Dayon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw kay gipatalinghugan mo ako ug nahimo kang akong manluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuod, nahimong bato sa kanto. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayon. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inigkakita nila sa lubo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya maayong magbalantay o dili tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lubo o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang o walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako o ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero o sila nakaila kanako. O ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala pa mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi
aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang isugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pananglitan, bilyonaryo ka. Unya naay mukiha nimo niya ang silot sa kiha kamatayon. Kung makonbikto ka, niya bilyonaryo ka. Niya tinuod sa jud kang sadaan. Ang saman, mugamit kag kwarta para subornohan ang husgado o sa imong kaugalingong kabubuton magpakonbikto ka aron patyon. Pero tinuod kang sadaan ha, pero bilyonaryo ka. Pwede nimo nang bayaran tanan diya. Ayun saman, huwag ka mo ipahukmon. Pero bantay ha, ang silot ani, kung magpakonbikto ka, patyon ka. Saan? Mugamit ka sa imong kwarta o magpakonbikto? Hoy, tubag. Nya daghan kag kapit, mga huwis tanan, abot pa Supreme Court, imo ng mga suod. Pero sadaan ka, niya nang maong kaso. Ngayon saman, magpakonbikto o gamit sa kwarta o gahom. Kinsa dinhi ang magpakonbikto? Sige. Naitulo. Abot di ba ka na sila bakako, no? Kinsa dinhi ang mogamit yun sa iyang kaugalingong gahom o kwarta aron di makonbikto? Wa masan mo kwarta nang tuga-tuga sa mong isa-isa mura sa mong naay kwarta. Kon kay ba katingalahan kayo nga si Kristo niingon siya, magpakamatay ko sa kaugalingon kong kabubuton na ako'y gahom sa paglikay sa kamatayon, na agani ko'y gahom sa pagbawi o kinabuhi o paghatag niini. Pero sa kaugalingon kong kabubuton, magpakamatay ko para ninyo. Naa ba siya isa? Wa. Kita nga mga sadan, maoy iyang pakamatyan. Bisan unta, dili siya angayan nga patyon. Mo desisyon siya, giwagtang niyang iyang gahom. Wa siya musukol. Kay nagpakamatay siya para natong mga buangon. Ug mao ni nakapahimo niyang maayong magbalantay. Nga hangtod karon, maayo siyang magbalantay. Unya kitang tanan nga musupak niya, pulos ta mga buangon nga karnero. Nagpakamatay na gani siya para nato, magsigi pagintag supak-supak niya. Ganahan kang musupak anang tao nga anda magpakamatay nimo. Di oy, musukli yung kag purti na gitingali nimong yawan una, yawa na yung ikastanan, nga imo pag yung sakiton, imo pag yung supakon, ang tao nga nagpakamatay na kayo na para sa imong kaayuhan. Buangon na yung ikastanan, purti na ginimong yawa. Nakaroon ang pangutana, andam batang mosunod sa atong maayong magbalantay. Kinsa dinhi ang dili mosunod, ta sa kamot. Ay, masunod yun ko na mo. Ay, istoryahe. Si San Vicente Ferrer, nakasunod. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, tanan mga santo, San Roque, San Isidro Labrador, nakasunod sila. Giyon sa Manila pagsunod. Si Kristo, matod pa ni Kristo dire, ang akong mga karnero, nakaila sa akong tingog, ug musunod sa akong tingog. Giyon sa pagsunod sa mga santos, ang pagsunod sa sugo ni Jesus. Unsa may sugo ni Jesus? Nga maliwat ta niya, nga mahiusa ta niya,
Nya sa usang paagi, puy-an ang iyang kinabuhi. Mo ginayuna. Tanawa si San Pedro sa unang pagbasa, mipuyo sa kinabuhi ni Hesus. Si Hesus nagpuyo sa diha niya. Porting daghanang milagro iyang nahimo. Ingnan ko niya si Kuan, kato ba mga leader ba? Nangutana mo namo, giunsa namo pagpalakaw kining bakol? Ang gahom sa ngalan ni Hesus nga niya namo, maoy nakapalakaw ani. Kadtong Hesus nga inyong gilansang sa krus. Siya ra gyud ang makaluwas. Ang iya lang ngalan mao ra gyud bugtong makaluwas nato. Pasabot og papuy-o nato ang ngalan ni Hesus, ang pulong ni Hesus, luwas dayon ta. Bika mo ron, nagpuyo si Hesus diyan ninyo. Di ko no, lingi ako no na imong tupad. Pangutan ay na si Jesus nimo. Moingon bigyan na mo tubag ang demonyo na inaani niya. Eh gano, lingi ba ito pa ba? Ina na si Jesus nimo. Oy mga choir, ina na inyong tupad. Na si Jesus nimo. Basig maila mo diya mo kanta-kanta nya yawa dito inaani niyo. Inga Jesus pader, liwat ra ko nimo. Sa Kristan mo niyo na. Yung sa Kristan na, ganang parian, maila na misa-misa. Yawa na yun na din, luos lang pangasaba. Oo na, depende lagi na. Nakaroon, unsa may kinaiya sa atong maayong magbalantay. Ang una giyon niyang kinaiya, mao kini. Andam magpakamatay para sa iyang gibantayan, para sa iyang karnero. Andam magpakamatay. Kamong mga ginikanan, kamong may nagbantay sa inyong anak, andam ba mong magpakamatay para nila? Tubag. Kusga. Di ninyo sila kasaban. Sapan. Di ninyo sila latuson. Di ninyo kusion. Di ninyo siya yaw-yaw. Inyo ganining buhaton, wa na mo magpakamatay, gipatay na ninyong inyong anak. Psychologically, physically, emotionally, and even sometimes spiritually. Kung ikaw ginikanan, nagmahal ka sa imong anak, makaako ba ka nga magbisyo ka, maghimo kag sugal, unsa pa diyang mga bisyos kalibutan? Makaako ka pag bisyo, patay ginang anak nimo. Nganoen, matakdan man na sa imong bisyo, tuo kag di na matakdan, takod magay ng virus sa COVID, kana pabangsala. Mo takod gyud na. Ako bitaw, iubos kay kustanan, pero di lang nako isulti ninyo. Suod kay sa akong kinabuhi. Porti na kong tabang unta. Sus, nahibaw na sa nako karon. Kay siya na disgrasya maglalaki. Ang iya sa taong anak, na disgrasya na sa lalaki. Yan, porti na kong tabang untang matulid. Pero saan man, lingo-lingo lang. Saan man gini? Takod man gini. Kaya wa man say effort nga gibuhat pagbiya sa sala. Kamong mga ginikanan, magbisyo mo, tanawan na inyong mga anak. Igo gina sa inyong bisyo ba? O ikaw, maoy culprit ni anak, ginikanana ka. Imong anak magsigig suyop, bunga na sa imong pagpasagad. Imong anak ngadto, dados mga adik, bunga na nimo. Kay wa ka magpakamatay para sa imong anak. Ug unsa may pagpakamatay, make your presence available in their lives. Presence. Sunod dayon, let your love be felt by them. Ang imong gugma mabati unta nila. Dili ang imong sigilang singhag. Kanang kwarta di man na makatabang. Ug way gugma. Mo na gugma versus kwarta. Pagpili, asa ka. Ang kasagaran na ba karon busy kay sa pangwarta kay ihatag sa anak, pero wa gyud gugmang gihatag sa anak. Singhag, absence. Muna mga anak sad hala lakwat sa sad, di amay kwarta hala, kuyog ta, asa man, camping ta. Kinsa may mong kuyog siya, ang akong dream boy. Ato day nga to, magtenten dayon nga to sa Tumoy's Bukid, kay ato kuno mga to, kay overlooking. Kisay kuyog dito suod sa tent.
Iyang uyab. Paris-paris. Ngadto, mag-10-10 sila dito. Nya unsa may buhaton suod sa 10? Mga to, gangahang. Nya ini ka to. Ay, tabot to. Ambot ang pare o magadto mag-10 ang madre. Ambot to sa may tabo, no? Nya, ang bukid. Kakahuyan ko na, daghang kanyang bitin. Sus, mga ang bitin. Labi na yung bitin nga banakot. Sus! Dali lagi ang makatitanos, burot to na yun. O niya, sa imong anak, may sa imong duwas bitin. Murag si Adan, murag si Iba ba? May kay mo, amigo kanyang bitin. Nakatintal ba yan ni Iba? Bitin ba yan? Bantay mo diyang mga bitina. Awa na ha, maayong magbalantay, make yourself good shepherd sa imong mga anak. Importante kay na. Muna si St. Joseph, pahinungdan ginato, kay si St. Joseph o si Mama Mary, mga maayong magbalantay ni Jesus, muna si Jesus, nakatuman yun sa iyang misyon sa kalibutan, kay niaman si Maria o si Jose nga nag-atiman nila. Kamong mga ginikanan, kamo gyud maayong magbalantay. Sunod ninyo, kaming mga pari. Ayun lang kung yung tutuking lain kayo. Basta kaming mga pare, kinahanglan sa anda magpakamatay para ninyo. Dili kay mangwarta diha ninyo. Dili kay magpahimos ninyo. Pero ay lang mo kumpiyansa nako. Basig mo ingon mo, ang kanis father, okay ra gyud ni, harmless ni. Sos, kumplito ginis arm. Di ni armless ha. Mo nang di sad ko harmless. Tinabangay ta. Kamo sad pagpakamatay sad mo para namong mga pari, ihug sa natanan yung kwartas kolekta. Ya amo sa nang gamiton para ngadtos mga kabos natong mga kaigsuonan. Porti mo sa inyong tihika. Ay, congratulations sa atong mga donors and benefactors. Porti yung maayuha, no? May kay sila. Good shepherd gid sila. Apil na mo anak tanan din eh. Pakpak. Yes. Ang wa mo pakpak, wa mo donate. Salamat kayo. Maayong magbalantay. Sunod nga kinaiya sa maayong magbalantay, himuon taniyang anak sa Dios. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, unsa gyud kadako ang gugmas Ginoo, gihimo taniyang anak sa Dios. Kanang inyo sa mga anak, kanang inyong tupad, himuasan ng anak sa Dios, dili anak sa demonyo. Beka mo mga giutangan, unsaon ninyo paghimo nga anak sa Dios ang nangutang ninyo, ayaw paningil. Aron makaingon sila, ay, ka-Diyos nun, ani akong giutangan. Mana? Mahimo man ang anak sa demonyo kung imo nang paninglon kay magsige mo na pisti ng animal ay sige paningil ba lisod ta diri kaya tag paningil siya nang perting datuan mo ni magsige ko na to unsa ko interes na akong gibayad niya perti na nang dako ay animal magsige na ganiya wa na perti na nang yawa ayaw paninglaw basta Dios nun kana kamong mga bana unsaon man ninyo paghimo sa iyong asawa nga anak sa Dios. Ay mo pagsigig lingi anang silingan, ay mo pagsigig text-text, diha tutok anang imong asawa, bihala nagluod na kay nagnaw, lado ka. Makaingon gina imong asawa kana kung bana anak ginas Ginoo, gihimo jud kong Dios noon anang buang-buang dako sa una animal man kana, karon porti na gyud niya kabuotan. Makakita Ginoo kung sige mo tutok anang silingan, sige text-text, labi na gyud magsikreto mo kita-kita, yawaan ginang asawa nimo. Kamu sa mga asawa, unsaon sa ninyo paghimo sa inyong bana nga anak sa Dios? Ayaw sige yaw-yaw. Ayaw sige paningil o diin siya hain niyang sweldo. Antusa ang iyang kabuang. Nya na lang gina siya maging sino ka man. Mamahalin kita. At tanawa, di ba ka na imong bana, makaingon gina kanang asawa nako, portigid ka Diyos nun. Ahantod gid siya, mahimo gina siyang anak sa Dios. Sa ato pa, suod sa Dios, nahiusa sa Dios. Mangyapon mo mooyon. O kung ato ning buhaton, mahimo kitang mga maayong magbalantay. So duha lang kabuk requirements. Unsa toy una? Magpakamatay. Sunod,
himuo nato ang atong isig katawo nga anak sa Dios pinaagi sa atong paghigugma o mga buhat ngadto nila. Tistingin na ninyo. Usalan kasi mana karon, suway na ninyo. Di ba dako kay nagkausaban, daghang milagro ang mahitabo sa inyong kinabuhi. Manindog na ta, mga anak sa Dios. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lang si Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulog ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si Jesus mao ang maayong magbalantay nga anda magpakamatay alang sa iyang mga karnero nga mao kita. Busa malaumon kitang mudangop sa Dios sa pag-ingon, maayong magbalantay dungga ang among mga pangamuyo. Maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa atong Santo Papa, nga magpadayon siya sa iyang pagkamagbalantay, diha sa iyang paggiyak kanato, ngadto sa dalan sa katarong. Magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa kayusahan sa atong Kristiyanos, aron mahiusa ang tanan ngadto sa usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang butong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaong paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta, sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing inabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga makita na nila ang Dios sa iyang pagkasiya, magampo kita sa Ginoo, maayong magbalantay, duga ang among mga pangamuyo. Labing mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo ng among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among maayong magbalantay nga nagpuyo uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang way hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad og hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto siya mga tinun-an og miingon,
Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among giampo karon o kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuan kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
kita. O maayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, o ipahimutang diha sa sibsibanan nga way katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudumon uban sa gugma o sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, baguha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pag-iya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnong pagbantay or divine protection. Nya mahitabo lang ni kung kita sad magsigi og paningkamot nga maliwat niya nga mahimo sa tang maayong magbalantay ngadto sa uban. Atong pasalamatan ang atong nga kaigsuonan nga nag-serbisyo nato, nagbantay nato dinhi, aunas tanan ang naglimpyo sa atong simbahan. Ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage sa atong parking ug sa atong traffic. Ang atong mga frontliners nga maura sa ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nag-operate sa atong sound system ug sa atong TV monitors, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ug ang tanan nga mi-offer karon sa ilang mga halad, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga si Mr. Domingo o si Mrs. Ami Dakay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Pahibalo or mga update. Una, update sa nahalin sa atong gipamaligya nga slots. Ang sa 5,000 ka hope and opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong mga church projects.
Ang nahalin as of April 24 gahapon 2021 miabot na og 2,892 slots. Pakpak. Busa, aduna na lang kitay 2,108 slots nga available. Hangtod ra ni sa mga Hunyo ang atong pagpamaligya nini, ambot mahalin ba kaning tanan. Depende na ninyo, no? Ang ato sang prudence and opportunity slots nga nihunong na ang pagpamaligya ni atong pista nato dinhi, kay para ni sa atong pista, ang total nga nahalin miabot og 1,890 slots. Pakpak. Salamat kayo sa itong mga donors at benefactors. So karon, ang ato na lang ipamaligya, hope and opportunity slots. Ikaduha, mauni ang atong monthly financial report as of March 31, 2021. Manimayong pagka-arrange din ako, nagduka na ko. So beginning balance, 1,023,794 and 98 centavos. Add total cash receipts as of March, 5,316,566 and 3 centavos. Total cash disbursements, 2,934,782 and 97 centavos. Ending balance as of March, 3,405,578 and 4 centavos. Pakpak. Grabe ning parokyahan, milyonaryo man. Pero nahurot-hurot na po din nato og pamalit, napatay daghang palitonon, yuta, atong projects, hurot ra ni siya, kuwang pagani. Ikatulo, mao kini ang ato mga special financial reports. Una, sa atong 8th Parish Fiesta, atong April 8 hangtod sa 17, 2021, ang total donations nga atong nadawat, nga mao tong atong mga slots, Prudence and Healing, niabot og 1,890,000. Ang total fiesta expenses nato, all in all, ni total pod og 1,918,000. Nya ang total deficit 28,000. Kinsay ganahang mutapar, i-remit lang dito sa wagi ni voluntaryo. So sige lang, na tay deficit 28,000 ra atong deficit. Sa atong outreach at Liloan Municipal Jail on April 20, 2021, sa ato nitong pagmisa o pagpanghatag o pagkaon, mao ni ang atong mga gipanggasto. Toiletries, mga sabon, shampoo o toothpaste, sabon laba, sabon kaligo, ni total siya o 15,000 atong nagasto. Niya ang puso para pagkaon, 1,610 ka buok, niabot sa og 4,000. Niya ang litson, baboy, 4 ka buok atong gitagod-tagod, niabot sa 26,000. Ang total natong gasto last month, 45,000. Bakpa. Nya, naam sa tayo mga donors, na taparan na ni siya. Salamat data sa San Vicente Choir nga ning apil dito ni moy ni kanta sa atong mga misa sa female o sa male. Okay ra mo? Okay ra mo prisohon. Salamat kayo San Vicente Choir. Nya sa ato sang pahinumdom, ako ning balik-balikon, dili na kita mudupa-dupa sa ato mga kamot inigtubag nato sa pare o sa pagampo sa manamo panahos misa. Ana lang kamot ha. Nya sa communion by hands, kinahanglan yun kanunay nga ang wang kamot ubos sa o babaw sa tuong kamot. Nya mo side step, puniton, kanon diha atubangan sa communion minister. Dili dadon dito. Karon nalagyan po uban nga ang tuong kamot mo idawa ipaibabaw, nya ining butang hamong dayon. Ana, mura mo ana nagkaog mani. Ana gyud no? Nya reverential nga pagkakaon. Nasa ko'y wa mabutang diri, pero ako ning nahuna-hunaan, ang atong pultahan nga kuan, wood carvings, nataod na. Kita mo? Nindot?
Oh, nanay carvings diha nga white color. Nya kanang kilid kanang mga bakante diha 20 ka mga boxes. Kuha na siya stained glass sa 20 mysteries sa upat ka mysteries of rosary. So colored na siya ang kilid. So nindot sa nga kanang carvings ato sa kuluran. Nakaron kamo mga artists, mga painting artists, ako mong i-challenge. Sulay ko nun ninyo himo og mga proposal sa inyong concept nga mo match siya sa stained glass. Kani ba yung nani nga stained glass nga color ba? Nga mo match diha ang color anang mga carvings sa atong kahoy. Kinsay mga artist ninyo dinhi, i-challenge ta mo, nya ihatag ato sa opisina, nya amo nang tan-awon pilian as soon as possible. Nya kung gusto mo mo kuha sa iyang kuan gyud, sakto gyud nga sana porma o gusto mo artist mo, hangyo lang ang ato dihang in charge nga isira, i-close ba ang pultahan, nya picturean, nya tan-awan ninyo og unsay mga colors nga inyong i-propose. Nya amo nang pilian aron di kita magmahay kaysa kana bang inighuman nato himo dag color o ako lay magbutang-butang og color moingon niya mo kabakya basag color aning father eh. Pero og gikan as mga artist nya ato pa yung i-discuss nya ato na yung hukman ang final color di ta makamahay. Tabangi ang atong simbahan ha kay main door gud na. So artists, malangit mo kung maghimo mo dihag suggestion. O di mo muhimo niya artist ka, kuhaan ka sa imong talent sa Ginoo. Bantay lang yun mo. Di ba pa mga hulgay? Kinsa lang ang nahigugma, no? Tanawan nyo. Nindot kayo na siyang pintala na niya. Kanag yung painting, dili basta-basta. Nindot yun. Ha? Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat.